sa kaawit. Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Maukinig sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Don. Hi, Don. Kumusta? Uy! Karen! Hello! Nia, okay na? Dali aragin sa panahon sa. Mura magkanus alam to nagpa-enroll ta sa high school. Unya karon college na ta. Lucky, uy. Excited ako ma-meet ang bago ating mga classmates. Ako sad. Dali uy, manood na ta. Tara! Kumusta imong pag-eskwela? Okay na pa. Daghan ko ba nga bagong classmates? Mayroon. Pagtarong bayag yun sa imong pag-eskwela, ayaw na ng uyab-uyab. Opa. Husto. Madoon akong library, P. Next 2 hours pa man ang sunod akong klase. Ay! Ay, hala. Miss. Aray! Sorry. Ito may janitor? Huwag ka ba kayo nagbutaw og wet cushion? Tanawa na slide na lang inuan ko. Sorry, miss. Ako pa mong gikuha. Niyaw, gibit-bit ganin ako. Tanga sinig pagka-janitor, uy. Ngano na himo makang janitor? Miss. Abi na ko sa library ta. Ano ni atri niya sa gawas? Dahag isapot ko. Awara good. Basa kay akong skirt. Hala, mura kag nagkaihian na. Naunsa di ka? Na-slide. Unsaon na may janitor nga tanga. Huwag yun magbutang og wet cushion. May nalang gani ako'y dang jacket. Hala, buntag pa gani. Grabe na imong sapot. Makalagot mang good. Nahala, kalma lang. Maugara na, uy. Tugaya sa nisud sa tong professor, no? Uy, hala. Uy, bago na nga, classmate na to. Ka na ba? Siya? Siya? Ano rin na siya? Kaya pa, uy, nga nung murag nalisang man kadiyang pagkakitaan ng estudyante nga bago lang ni Sweet. Um, Uy, bapuhan ka no? Dili, no? Siyang janitor nga akong giingon nimo itong isang adlaw. Nagisapot ko. Ha? Sa ato pa, working student dahil na din, hi. In fairness, gwapo si Simon. Simon ba? Bagong estudyante ba? Ang storya day ana, nag-usab siya sa iyang schedule maong napunta siya sa atong klase. Kay aside nga nag-working siya din sa eskwelahan, naapagideen na siya ilang sideline ng tawhana. Mayo kay nakuha gini mo ang pangalan atong tawhana. Ay, nangutan ako sa iyang tupad kanina. Gwapo ba yan si Simon? Ay, kung ina nga ikaw, di ka gwapuhan niya. Wa pa na sa huna-huna, no? Alo, di mo na tubag sa kong pangutan na, day. Ikaw na nagpaila lang gid ka ay. Pailang nga unsa? Pailang gigupuhan ka. Di lang siya kamutugan. Saba, oy. Ay, asam ako magtambayan niya. Liyo abag sa akong next class, oy. Don, pagbantay, maslide ka. Simon? Kailan ka sa kong pangan? Kaila sa lagi ka sa kungan. Kuan, ang akong amiga mo nagsulti na ko sa imong pangan. Mo de. Oo, nakaila ko nimo kay nangutanam ko sa ubang classmates na to sa imong pangan. Ako ra ba usa nimo?
Sorry day ato ha. Way kaso eh. Kalimtan na lang to neto. Uwa mo sa to ni mo gitoyo. Wagid. Nag-snacks na ka? Uwa pa. Kuyog lang ta. Manam sa ko sa kong gibuhat. Librihan ta ka. Pasensya na nga, maura ni kaya na kung mapalit mo ha. Okay ra, uy. Iwan bitaw ko ni mo nga ako na lang mo ibayad, pero mo insist magid ka nga ikaw. Sige lang, good. Kinahan ako makabawi mo. Nahibaw gid kong gisapot ka itong adawa. Sige, God. Oh, akong konon. Naglagot gid ko ni mo atong time ha, pero katura man sad to. At least ka nun. Friends na tanaw. Mao. Ay, wow! From hate to friendship real quick. Okay man sa di ay siya, day. Gaan siyang ikauban. Ay... Lagi atong dagway ron, no? Ha? Kay baw ko, ganahan ka niya. Aka man lang ka, uy. Sus! Dilay giday. Pero, eyes can't lie, no? Day. Down. Nahibaw kong di ko dato og wapo kay ko panghambog ron nimo. Pero sana ko. Kung tagaan ko na mag-chance, mas maningkamot yun ko sa akong kinabuhi aron mahatag na ko ang mga butang nga deserve nimo. Simon. Oo, usa lang ko ka janitor sa pagkaron. Pero isaan ako pohon. Moabot ng adlaw nga ikapanghambog ko nimo. Simon. Ako nang una-una-un, ha? Nakagusto ka niya, wa? Nakagusto. Unya, unsa ba may dugayan ni mo? Ang akong papa, day. Malo ko mahibaw sa papa, good. Keep it private lang sa good until okay na. Tinuod, gisugot na ko nimo. Oh, Simon. Yes! Yes! Thank you, Don. Pero, Simon, doon na ako hangyo ni mo. Oh, unsa man na? Pwede ba tagoon lang una ni nato? Nakasiguro magi kong diligid uyon si Papa nga naguyab-uyab na ko, good. Okay na. Nakasabot ra ko. Ang importante nga, gisugot ako nimo. Unsa ni nga kung nabalitaan? Nga naguyab-uyab na ka? Unsa pa? Doon ako'y amigo nga ang yang anak parehas nga nag-eskwela nimo. Og nakitaan ka niya nga doon ay kuyog lalaki. Unsa man uyab to nimo? Kuan pa? Panhiya na din niya. Gusto kong may laila na. Unsa pa? Unsa may ikapanghambog nimo namo? Unsaon mos pagbuhi ang among anak pohon, ha? Sir, di pa ko makasaad karon. Pero ang gusto lang ako ipahibaw nimo nga di ginako pasakitan ang imong anak. Ug maningkamot kog maayo para niya. Yung ana ba yagi ng mga laki? May lang sa storya. Inig una pero inig kadugayan, wanay ayo. Siguro ang uban, sir. Pero para nako, mahal gid nako si Don. Ug makalaom ka nako, sir, nga di na ko siya pasagdan. Simon. Don, kumusta naman mong Simon? Okay naman pa. Parehas ming duha nga graduating na. Mayo hinoon. Kano sa man inyong planong magpakasal? Papa sad, uy, nagdali man. Wa pa na masud sa mga nauna pa. Mangita pa ganing trabaho inig human. Kadiyot pa. Buot ba'y pasabot nga nakauyan ka ni Simon para nako? Sa akong tanaw nak, pinangga yung kang Simon. O kampante ko, nga naa ka mapunta niya. Isip imong amahan, unya babay pagyug ka, siyempre, nabala ka lang ko sa imong seguridad. O sa lalaki nga imong pilion, mao nga natural na tong akong gipakita niya pag-una. Aron masayon siya nga pinangga ta ka.
Ug di ko magkatugot nga yanuhon ka lang og pasakit, anak. Thank you pa. Ay kabala ka pa. Pinangga ko ni Simon. Ug mahal kaayo ko niya. Maayo. Nalipay ko nga magkadungog anak ikan nimo. Congratulations na tando ha, babe! Yes, babe. Congratulations. Babe, sugod pa lang na bagong chapter sa tong kinabuhi. Mangita na kong trabaho. Aron sa ingon, makatigom na dahi ko. Ug magpakasalin ta. I love you, babe! I love you too, babe. Wagi ko masigat sa lalaki nga akong git. Human sa pila ka tuig nga narabaho mi og nakatigom mi, nagpakasal dayon mi. Karon, naa na mi duha ka mga anak og hinay-hinay na sa mi nakapundar sod sa among kami niyoon. Mutuo gid ko nga magtiayon nga dunay teamwork bisan unsa pa ng problema ang moabot, kaya ra gyung malabngan. Ginhinalang ko to, daghang salamat, RNN. Mao kita may higalan kaagi ni Don nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga daglan, nothing's gonna stop us now.